Pita na ko wala gipera mo galunin chik. Uy, gani kay nahiram ta ka. Ayang isang uy. Ako kay gitawagan ni. Ako gitawagan mo, boss. Uy, ikaw. Talisa, sa man ang gibuhat nimo? Kuhan ko magpabuki ko kay Marjon. Ako ginapaabot nga reply sa kachat ba? Ay, lasig paabot ang nakachat. Hindi ka kakwartaan na. Kana ko yung sugo sa imo, makakwarta ka. Uy, nindot na boss. Unsa man na? Sugoon natin ka, palit og tuba ka inchik. Tuba? Palit ka kay tuba ito ka inchik sa man. Ka. Unsa makakwarta ba di ko na? Basta pagpalit ng ganing tuba no. Ay, nasig dagang istorya, makakwarta lagi ka pagpalit ng tuba dito nga. Mupalit kog tuba niya ako'y galon, di man tumusugot. Musugot lagi to, no choice naman na siya kay para mahalin niyan tuba. Sige na, hangiwan dito ang ina na, way galon sa balay. Padala lagi na niya. Bantay ka bosan, ako'y bahay na niya. Nalagi kay bayan ako na. Sige. Bus, oh. Saan? Happy pa ko, ipakuan boss, kay last na day ni. Last na ni nga galon ni. Last na po Ako niya. gingnan nga, kung di niya ihatag, si mapanos ba? Last time yun, isa lang yun kagalon ba? Lugi na kaya kutuba ba? Lugi na kayo. Check, ako na yung paliton, check. Kani nga to ba? Murag ako na yun ba? Palit kare. Oh, paliton ako na karon. Dala akong kwarta oh. Pila mare. 40 kay ka, gamay raman eh. O may kabot na diriya oh, 100 beton diriya. Kulang magyapon eh. Kasi kulang, check, gamay raman kay na. Diriya man ito 100 oh. Kabaw ka. Last na manggod ni. Ni-hit na kayo ako tubaan karon. Eh sige ulan-ulan. Sige na, good check. Gamay ng bitaw na o nya. Di na mo papalit. Mapanos yun na. Sige. Hatag na ako ni sa imo. Pero, asay mo galon? Kana na lang, check. Iwa ko'y dala galon. Ikaw ba? Sige ka palit-palit tuba dari pero wala ka galon. Sige. Hatag ako ni sa imo pero ibalik ni ako galon ha. O ay kabala ka, check. Balik lagi na ako ng galon lagi. Dali, rabitaw ko. Tagha na to galon dala ba? Pero maski isa wala pa gyud nabalik sa kuha. Pita na ko wala gipera mo galunin, check. Uy, gani kay nahiram ta ka. Maayo ka, gisugot ka. Pero kanin tuba, di ko mainuman ni ha. Ikaw na inuman ni kay, ang galon na kung tuyuan ni. Ha? Imna na, di ko mainuman ng tuba, imuha na. Sure ka, boss? Sige, imuha na. So, punin mo ng galon. Una na dayon na diraag, kumahurot ng tuba, ihatag ang galon sa kuha. Tarong boss ba? Dali, rabi ko makainom og tuba. Bantay ka ha. Hutda na na kay. Galon na ang tuyo na ko, ana. Oh shit! Ano yan ba? Nana ko'y pandungag sa akong collection, ani! Ang problema na lang na ako, ani, ang mubaligya. Ana, boss! Hoy, sabot! Sabi nga ko ba ng mga buko kayo? Araw, nag-inom ko rin tawanan eh. Siguro ko niya. Hoy, ang bot! Biskot! Hoy! Ano sa mga dira? Dula ko email. Dula kag email, undangin na kay ko ragi pangwartahan na. Siguro nanti ka, makakwarta pa ka. Saan na? Ibaligya lang ning galon. Saan po na ibaligyo? Dito ka Inchik. Pupalit ito galon. Mupalit lang ito galon si Inchik. Nagabaligya man tong tuba. Huwag ang galon niya, nahurot na. So mo na, ibaligya ni siya. Untay ka, basig din niya paliton ba? Paliton lagi na niya. Lagi, sige na. Sama, gusto ka makakwarta dili. Gusto, oy. O, pang-top up ni mo ba? Pampalit Gani, no, skin mo. Sige na, oh. Pero, yan ako sa ni plastera. Dali, apod. Wala ako din po sa mga kampo. Isang hirap, dira. Dulay na, dulay. Dulay po sa iyong batay mapindin ha. Di mo ko kabaluan kay duta player man ko. Usa naman yung mga tao. Wala naman yung namao. Napag yung tuba, butangan marang. Napag yung tinapa. Ha? Mahalin ka ni kay Hinsik. Sige lang, tingnan lang ko na ko. Sik! Oh, usa ato. Hoy, may buntag, Sik! Ay, Sik, kada lang, Sik ha. Sorry ako sa mga Sik ha. Oh, Nabalitaan mo na ko, Sik. Nakapalit ko kag galon ba? oh. Palit ko galon kay sige palit ako tuba ba pero wala man ginauli ako galon. Ay, men kay Sik. Dagan, di ko galon baligya sa imo ha. Kanina mga galon, Sik. Legit kayo pang tuba, gina. Oh, tanawa ng isa ka galon, no. Napay bakas ng tuba diya ah. Oh, kabalo ko pag tuba ni pero pamilyar ni sa kuha galuna. Ha? Si pamilyar. Mura man ni ako ah. Oy, ay, wala yun na. Sik pa yung unay. Kabalo ka, Sik.
Kanang mga galon tanan, pre-pre ara. Oo, mauli ako ilangan, no? Butangan ako ni ketchup, pero akong gibot nga ang tuba. Oy, ayok na tabag angkol lagi. Chik, kaysa konsilingan na akong gipangayo. Unsa di ka? Tunda yung ko ba? Tunda yung ko ako abi. Sa mga chik, paliton mo ni. Oh, dili kay baligya ko ni sa lain. Sige, sige. Ako na lang paliton, di. Pila man na. Day na. Tagwanan rin lang isa. Ha? 100? Lupigan, maputa ko tuba. 100 ang galon. Naanay sulod, imo wala. Unsa di ka? Kani ini baligyan ni mo balik pa man ni sa imo ha, pero sa kuha di naman. Unsa man chika ni guripot ng gayo palitan na na. Sige, sige. Pila man itanan? Unom na kabog 600 lang chik. 600? Oh, grabe. Mahala po ni galon na. Sabot ako kalugi ba? Oh, nana, 600. Dila na aram din day dali man di kay kasabot day nya. Ato na ko chik. Sige, sige. Salamat. Ay, nahalin na. Nalin na. Di palit ni chik. Game namin dati ka mo palit chincik o Ya, galon. kumusta naman yung dula na mo dali? Pildi. Ha? Ayaw ka balaka kay. Na kay 100 sa kuha. 100 ka? 100 ako na kay ng 100. Uy, nagdaging istorya. Ato sa kuha, salamat sa pagbaligya ha. Ato sa ko. Thank you. Ayan, yung bataan eh. Nagsugalay, may tag sa kalibuan eh. 100 regiatag sa kuha. Tuda yung ko ba? Murag ako ang yun ni galon. Daw, Bi? Check down ako, Bi. Awa lagi, oh! Ako ang yun ni! Na nakabutan in check na! Mindset ba? Kaya wala ganun kay kwarta dapat. Mudiskarte, tayo nga na rin ng kinabuhi pero nasa ko'y dula i-introduce inyo ha. Mauni ang Aurora game. I-click lang nyo ng link na sa comment section tapos mamili ra ka dra na register o login pero kay bago pa man ka. Mag-register ka sa registration, ibutan mo dre mong cellphone number, password, verification code, ug referral ID, then boom! Makasulod na ka sa Aurora game. Na kay automatic nga 6 free peso coin nga pwede nimo idula sa Dragon Tiger, color game, ug uban pa pero ako color game lang kay color ra na nya mo madaugan na ka. Gusto ka mo cash out, i-click lang ang withdraw tapos GCash re gamit dira. Then kung gusto pa ka madula, din hotdan kag coins, puti ka may i-click lang nimo ng plus sign, mamili ka na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. Din GCash re gamit na sa pag-top up sa man. Nagits ninyo kay kung nasabtan ninyo, at doon sana ko sila pare kay mag-inom sa aming tuba ha.